The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to take note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. The next few moments are devoted to silent prayer. Mag-ampo kita sa hilom, aron sa pagsusi sa atong kaugalingon kung doon na batay mga sala nga ihambin sa atong mga kalag. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Gimanduan kita mga magtutuo sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique, aron kita mahibalik ngadto sa pakigambitay sa Dios
o kita magamhan sa Espiritu Santo o makapadayon kita sa pagtuon sa iyang pulong, human nato mabuhat ka na. Kaya giingon diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, giawhaga, gidapit ka sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, aron ikaw maluwas o nga makasalmot no sabi ikaw nini atong pagabuhaton nga Bible study through the YouTube. Busa magampo kita sa hilom. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong paghatag ka namo nining lain sa mga higayon, sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong, nga di na among mapupo ang mga pagtulunan nga sarang na magamit sa adlaw-adlaw na mong pagkinabuhing Kristohanon, aron kami makapupo pag mga pagtulunan nining among giduputan nga doktrina sa pagkatalagsaon nga kinabuhi. Busa gamhi kami sa Espiritu Santo karon, tudloy kami sa imong kawaturan, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga kahigalaan, mga igsuon nga mga Kristohanon o mga suki ng atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So aniya kita karon sa makausapan uban kita nini atong pagtuon, ana kita sa maayong panglawas. We are alert with a clear mind. We are alive, we are still breathing, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Dili kita takos niini, dili kita angayan niini, kay kining tanan grasya man. Karon magpadayon kita sa atong gibiyaan nga pagtuon ni ining doktrina sa dili kasagarang pagkinabuhi. Now, ato nang nasayran sa atong giagian nga pagtuon nga ang tanang tao nga may mugso dinis kalibutan, every human being is declared physically alive but spiritually dead. Ngano man ni? Well, mao kini ang resulta sa pagsupil sa una na itong mga ginikanan dito sa Harden sa Eden. Si Adan ug si Eva, misupil sila sa Dios ug busa naputol lang atong relasyon nga to sa Dios. So, diha we are declared physically alive, buhay kita physical sa atong lawas, apan patay spiritually. So karon naay paagi ang Dios nga gisangkap usab kanato unsaon to pagbalik ngadto sa kiliran sa Dios. Okay? Now, paminaw, ang problema sa kadaghanan bahin ini mao nga nila nga pwede silang makabalik o makaangkon og relasyon ngadto sa Dios, pinagi silang kaugalingong mga paningkamot through their own effort. Remember nga kitang tanang mga tao nga kining matang sa mga tao nga ingon niini nga atong gisgutan mao ni mga tao nga wa gyud kini sila kaila sa Dios. If you try to establish og relasyon ngadto sa Dios, pinagi sa imong kaugalingong paningkamot through your own effort, gikasubo ko sa pagsulti kanimo nga you actually do not know God. Wa gyud ka kaila. Listen, God has established His very own process, His own procedure, His own protocol. Ang Diyos nagpahimutang na sa iyang pamaagi. Kitang mga tao, di ta mahimong maghimo-himo
magama tagatong kaugalingong pamaagi sa tuyo nga makaangkon tag relasyon sa Dios. Dili mahimo. Ang tinuod ang pamaagi sa tao dili og di mangyud madawat sa Dios. Bisag unsaon pas tao. Ato naman ning gisgutan usab. Bisag unsa pay buhaton. Bisag unsa pay paningkamot nga himuon sa tao, di gyud kana madawat sa Dios. Sa pulong sa Dios, klaro og tataw kini pag-ayo nga nagapahayag niya na. Diha gani sa libro ni Isayas, nagasulti diha nga ang tanan natong mga kaayuhan o mga paningkamot sa pagbuhat og maayo, human good, before the eyes of God, mahugaw ka ng trapo, filthy rags. Maubitaw nga gikinahanglan ang atong pag-ila sa Dios. We should know who and what God is. First of all, di ka makasangpit sa Diyos kung di ka anak sa Diyos. Always remember, kanunay gyud hinumdubi nga kay maunay prinsipyo kana sa integrity of God. Mao kanay prinsipyo. Ang pagka-Diyos sa Diyos, tungod kay ang Diyos balaan, He is holy, siya hingpit, He is perfect. Di ka makasangpit sa Diyos hangtod nga makapahimutang ka og relasyon ngadto kaniya, ug ang makasangpit lamang sa Dios matud pas gisulti diya sa Roma, mao lamang ang mga anak sa Dios. Ingon kanimo magtotoo ikaw anak sa Dios. Anak ka sa Dios gumikan kay anaa naman ang Espiritu Santo diha kanimo. Kinsa mo sangpit sa Dios ingon nga amahan, Aba. Na sa Word of God. Nya kini sa pulong sa Dios kining tanan natong gisgutan. Mao na nga ang mga tao karon as part of our study dinhi angay maghuna-huna nga wa gyoy pamaagi nga atong mahimo aron makabalik kita ngadto sa Dios. Wala. Secondly, kung usa ikaw ka tawo nga di mo tuog Dios, ug moingon ka nga way Dios, di ko tuo nga na Dios, di man moa ang Dios. Naagihapon siya. He always exists. Ug moingon ka di ko mutuo og Dios, bisag di ka mutuo, naagihapon ang Dios. Paminaw. Sa katapusan, in the end, manubag karaba sa imuhang gipanulti tungod kay naamay Dios, nanang Dios, maningil sa imuhang gisulti kay kitamang tanan moatubang kaniya. Mamagtutuo ka wag di magtutuo, believer or unbeliever, moatubang tang tanan. Pero dili tita magdungan. Di magdungan ang magtutuo ug ang mga dili magtutuo. Atong i-recall, atong i-reverse concentrate kay bawo naman mo ana asang dapitan na sa atong gitunan. Okay? That is why angay tang makita dinhi ang Dios unsa man kini siya ug unsa man ang iyahang gipahimutang nining tanan. We must realize first of all nga everything God does or sponsors comes from His essence. Kining essence, gusto man tayo direct nga binisayang translation ini, ato na lang ingnon nga ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? So, ang essence sa Diyos, mao ang iyahang pagka-Diyos. Pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Si kinsa siya ug unsa siya. Ug ang tanang tao angayng mahibaw kinsa ang Dios. Sa gayon gani nga mosugod kag likay ug kinsa ang Dios, o sa gayon gani nga motipas ka aron di ka makakat-on bahin sa Dios, manubag ka na ra ba? Do you know that? Manubag ka. Kinibaw man ta nga kitang tanan mga matay magyon. Osto?
Di magyud bada kay na may uban nga gustong mulungtad yun. Na may uban. Now, ay uban nato nga mga hadlok ra ba og hisgot bahay kamatayon. Di ta maghisgot ana, uy. Ngano? Ug di ta mo hisgot og kamatayon, di ba di ka mamatay? Kitang tanan padong ana. Mao bitaw nga usa sa atong pagtuon dinhi mao ang bahin sa pag-angkon o kasiguruhan. Aron nga sa higayon nga mopanaw na ta, mubiya na ta nining kalibutan na, may bawtag asa ta padung unsay luyo ining kinabuhia. Kay ang Dios mihatag man sa pagpaklarog asa ta padung. Listen, kung mutuo kag Dios, na kay kasiguruhan. Apan ko ng Diyos para nimo naalang siya sa imong imagination o paghanduraw na siguro yung mahadlo kag maghisgot o kamatayon. Kaya di pa kasiguro. Aniyat ang kamatayon kuyog na sa plano sa Diyos alang kanatong mga tao. Kay that is a fact of life. Di na kalikayan, oy. Sa gayon nga ipakatao ka ni kalibutan na mamatay gyud ka. Kasabot ka. Mao gyud na klarong pagkasulti. And that is why mao hinungdan you have to learn samtang niya ka pa wa pa dili pa ulahi ang tanan. Kay kini nga itong kinabuhi mahuman naman gyud dinhi. Kay mao pud na ang kuyog sa plano sa Dios ra ba. Mahuman ang imong kinabuhi dinhi ug wa kay nahimong pangandam sa imong kaugalingon. Awahin na. So samtang niya ka pa, mao ni ang panahon nga imong timbang-timbangon diha sa imong hunahuna kung asa kadapit ug unsay imong baruganan ni ining kinabuhiya. Mao bitaw na nga kuyog manggod ni ining plano sa Dios alang kanato angay kitang tanang mga tao mangutana. Nganong niya magkukaron? Why am I here? Nganong gaginhawa pa ko, nganong ipabuhi pa man ko, ngano man. Pangutan ako kanang imong kaugalingon. Ug kung imo pangunaw-naon, kung imo hunaw-naon, ang tawhanon pong tubagan na mo ingon aron maning kamot gud ta. Ug naantay mga liwat, atong patubuon, kay sila naman po'y musunod nato. O pananitag ikaw. Asa man kapadong ug ikaw bahin nimo. Well, matoy giingon nato atong gitun-an dinhi nga musilingan kanagwati. Pero ug imong naon ba unsa may kapuslanan nimo? Igo karang ipanganak aron mamatay. Aw di good pod. Maningkamot gud ta. Unya ni kahuman nimo paningkamot. Mamatay man kagyapon. Mayon kag bitaw, no? Unsa may kapuslanan gud nato dinhi. Okay, sa atong ginaingon nimo nga mo eskwela ta, unya mo graduate ta, unya mangitag trabaho, unya ma-professional na ta, unya makakwarta na ta, unya uban way kwarta. Mapobre kay wa man maning kamot, mapobre kag madato ka, mamatay magyapon ka. Di ba? This is a fact of life. Maugri klarong pagkasulti. Unya ang imong pagkapobre o imong pagkadato, di man na nimo pud manda, human ka mamatay. So sa may tuyo nato, unsa may kapuslanan nato ini. Samot na itong mga tao nga di mo tuog Diyos. Di mo tuog na ilabaw makakagahom. Di, ang ilang kinabuhi, klarong way kapuslanan, tanawa nga itong mga presuhan. Na puno kining mga tao nga wa na muhatag og bili sa labaw makagahom. Wa na muhatag silang bili ug unsay tuyo silang kinabuhi. Basta lang kay haros lang, bahalag unsay porma, bahalag kriminal, bahalag unsa man ugaling ang imong pagbuhaton sa tawhanong mga pangibog, pahimos diha. Apan
kwintahon nimo, dunay tuyo. There is a plan, there is a purpose. Ug ang tuyo mao, ang atong pag-ila nga naay tumong ang atong pagkaniya dinhi karon. Although we can dig deeper and see the angelic conflict, kanibang langit nung away, behind all of this, but lain na po ng pagtuon. That's another study. Ang ato lang nga giduputan sa pagtuki, mao kining bahin sa integrity of God, nga nasud kini sa atong tun-anan nga giuluhan o unsa. Ang doktrina sa pagkadili kasagarang pagkinabuhi. Okay? So, mo'y hinungdan nga ang Diyos nagpahimutang sa tanan. Ayaw gyud na kalimti. Kay mag-imagine lang ka global warming, unya, ug di ta magtinarong ni atong gipuy ang kalibutan, magahanaw tang tanan, ngano? Mas labaw ka pas Ginoo nga makahanaw aning tanan. Atong hinumduman baya, ang kalibutan dili mahanaw kung dili mutugot ang Dios. Dili mahanaw. O magbinuang ta ni kalibutan na, magagwanta ta. Pero di ta mahanaw. Hangtod mo ingon ang Dios og hanaw, o kanang tanan mahanaw. Mawa. Anabaya pud na sa Bible, ha? Na. It's all in the Bible. That's another study po. Pero, kanunay hinumdumi our study regarding that. So whether the workings of the universe, the principles of the divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of God's Word, ang balaang kasulatan, gibase kini on the attributes or character of God. Aron ka makasabot sa Bible, kinahangan pud kang makasabot kung kinsa ang Dios. Kaya ang Bible pulong sa Dios. O kung wa ka kaila sa Dios, o para nimo baliwa ang Dios, nan ang iyang pulong nga kining Bible, baliwa pud nimo. Diba? Now, ang grabe, ug usa ka magtutuo ka if you are a believer in Jesus Christ, if you have been born again by faith alone in Christ alone ining higayuna, while you are listening ining atong pagtuon karon, unya gibaliwa nimo ang pulong sa Dios, ilahanan ka na nga gibaliwa pud nimo ang Dios. Do you know why? Tungod kay ang prinsipyo mubarog, what your attitude towards God's Word is your attitude towards God. Pero Kristohanon ka, ha? You are a Christian. Pero baliwa ang Diyos sa imong kinabuhi. Remember, God is the one who created everything. Siyang nagbuhat sa tanan. Ug siyang nagagunit sa tanan. He holds everything in His hands. From sustaining the universe to blessing believers, everything that God does is based on the attributes of His essence. Ug ato nagipakita kining attributes sa iyang essence, ato maningibahin sa napuo kabuok. Ato namin hingisgutan usab. Unsa katuto? As a review na pod, sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, o veracity. Mao ni ang napo ka attributes sa Dios. So kining napo ka buok, mao kini ang langkob sa pagka-Dios sa Dios. O hinumdumi, since God is perfect, kining napo ka buok also are perfect. Wa gyoy pagpihig, why favoritism, why labaw ug why kuwang. Insakto ra gyud kini tungod kay ang Dios hingpit, ang iyang attributes hingpit pod. Therefore, ang ay natong makita nga kining iyahang mga attributes nga atong gibat-bat dinhi, only 3 of His attributes ang ingnon ta mas spotlight sa atong pagpadayon ining pagtulun-ana.
Apan mahinungdanon nga atong masabtan nga dunay napulo. Kaya nga naman, bisan ko ng integrity of God will spotlight only 3 of God's attributes. Bear in mind, hinumdumi, nga ang mga attributes of God ana diha. By the way, ug moingon gani tawag essence ang kinatibukan. Moingon gani tag attribute kini nga atong isgutan kadtong ginganlan nato ganiha. So, why attribute sa Dios nga mulihok nga siya rang usa? Kinahanglan akon mulihok ang usa ka attribute sa Dios kini duyog sa uban niyang attributes. In other words, dili mo conflict sa uban niyang attribute. Kung moingon ka hustisya ang Dios, ang hustisya sa Dios mulihok apan kini duyog sa uban niyang attributes. Omniscience, omnipotence, immutability, veracity, iyang sovereignty, kung mulihok manugaling ang iyang love, di lang kay love ra. That means, nagalihok sa mga iyang gugma, kuyog sa uban nga mga attributes. Yung na ang Diyos. That is who God is, folks. Mao ka na siya. Mao na. Nga kinahanglan nga atong klaruhon kini karong niini gayon at this very time that when we study bahin sa Diyos about God, tangtanga na kanang imong tawhanon nga mga pangunahuna kay di na magsilbi. You cannot apply that to God. You can never apply that to studying the attributes of God. Never. Di gyud na magpuos. Ang mga attributes sa Dios di gyud matupngan sa tao. Dili. Di gyud nimo mahimong gamiton. There is of course anthropopathism and anthropomorphism nga paghatag o pagulagway, pero kinahanglang sabto nimo nga dili ingnon ana nga ang Dios is like that. No. Usa lang kapag pakita nato kung unsa ang lihok sa Dios. That is anthropopathism o anthropomorphism. Apan ang pagka-Diyos sa Diyos, wag yo'y parihan niya na. Okay? Mao nang kinahanglan nga klarohon ni nato ni higayuna o angay natong makita ang iyahang essence, ang iyahang pagka-Diyos nagalihok sumala nining napulo ka mga attributes. Mao na nga di man mahimo nga moingon lang kag God is love. Hayon man ang siyam. Di man mahimo, oy, gigugma ta sa Dios, oy. Pero hinumdumi nga hustisya ra ba pod ang Dios? Matarong pod ang Dios. Siya dili mausab. O unsaon man nimo ron pag tapo aron makakita tag kinsa gyud ang Dios. Naa man gyud uban nga magpataka og hisgot bahin sa Dios pero wa gyud ni sila makakita sa kinatibuk-an sa pagka-Dios sa Dios. Likewise, God's essence may manifest certain attributes in one situation and then different attributes in another situation. So, kung natong balikon, imo makita nga dunay mga situation, dunay mga circumstansya nga laing attributes na ay pipila ka mga attributes mo lihok, then lain na po nga circumstansya. Laing attributes na po ang mulihok, mao na, ingon na. Apan hinumdumi, nga sa paglihok sa nagkalain-laing attributes, kini duyog sa kinatibukan ang pagka-Diyos sa Diyos. I hope nasabtan ninyo ka na. Kaya murag, anariyod kutob ang atong tawahan ng mga pulong nga maka-explain bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. That is why, sa atong pagtuon na unya, bahin sa the doctrine of divine decrees, God's sovereignty and omniscience will come into prominence. Kung ato ka ng at-aton diya sa Roma 8:28 ngadto sa 30 ug Epeso 1:4 ngadto sa 6. Now, in the doctrine of divine decrees, ang part ana
is God's omniscience and foreknowledge. Omniscience, as we already know, is an attribute. Unya, kuyog sa lihok sa iyang mga attributes, and ang iyang omniscience is foreknowledge. Unsay diferensya sa foreknowledge o omniscience? Mangutana ka tingali. Now, God's omniscience, mao ang pagkahibaw sa Dios sa tanan. Right? Omniscience na. Ang foreknowledge, mao ang pagkahibaw sa Dios sa mahitabo. Okay? Akong balikon. God's omniscience, mao ang pagkahibaw sa Dios sa tanan. Mao na omniscience. Ang foreknowledge, mao ang pagkahibaw sa Dios sa mahitabo. Okay? Unsa may diferensya sa pagkahibaw sa Dios sa tanan ug sa iyang pagkahibaw sa mahitabo? Tungod kay naman po yung mga mahitabo nga unta pero wa mahitabo. Now, are you beginning to see the point here? Okay, tungod sa pagkagrabe sa pagka-Diyos sa Diyos, ang iyahang omniscience mahitabo sa tanan, lakip na kadtong unta mahitabo apan wa mahitabo. Sundako kayo nini. Sundako maayo aron di ka muwas passing. Di man pod kabuot ang Dios nato. Dili siya makabuot. Apan nahibaw ang Dios sa tanan nga desisyon nga imong paghimuon sa tibuok nimong kinabuhi. Nahibawan. Nahibaw ang Dios, omniscient man siya, nahibaw. So nahibaw siya sa tanan nga good o bad decisions nga imong himuon in your entire earthly life. Now, gumikan niya na, because of that, ang iyang foreknowledge, nahibaw kung unsa nga desisyon ang himuon nimo anang orasa ug anang pitsaha ug anay unsang adlaw ug unsang desisyon na. Diya mo na kagrabe. Ang foreknowledge pod niya naibaw nga mohimo kag good decision anang higayuna ug tungod sa iyang foreknowledge nga naibaw nga mohimo kag good decision niya anang higayuna, ang iyahang omnipotence ug ang iyang sovereignty gapahiluna na tanan nga consequence ang mo resulta sa mao nimo nga desisyon. I hope na sabtan nimo na. Pero wa niya hilabti ang imong kabubuton, ha? Bantay na. Wa gyud siya mo hilabot sa imong kabubuton. Ug moingon ka, oroy, wa ko mohimo adtong desisyon na. Laing desisyon akong himuon. Nan, ang iyang omniscience nahibaw pud ana ra ba? Nahibaw sa tanan ako kagingnan. Na kung laing pang desisyon na imong himuon, ang pagka-Diyos sa iyang omniscience, nahibaw unsay mahitabo nimo. Kita mo'y wa. Okay? Kita rin wa mahibaw. Mo'y tag, oroy, og, para na itong tao, oroy, og, apan para sa Diyos, oroy, kini nga atong mo'y tag, oroy, para na sa atong pagkatao. Why oroy ang Diyos? Kasabot ka? Everything is para niya ang tanan, ang nahitabo ug ang wa mahitabo para niya naa. Why wala? There is nothing nga wala. Sabta ba ng pagkasultiha? Why wa? Na, maogyod ni problema bahin ini. Kay advance na ning ato karong giduputag doon. Advance na ni. Dili ni sinugdanang pagtuon. Mao nga, murag gutmon yung mo kung magtuon tayo ini. Now, okay. Kini kung atong tunanan bahin sa integrity of God. Ato manggong gikuy-kuy, giutingkay ang nakalain-laing tipik o bahin ini sanglit. Ato manggong gisusi, giusisa, gisiksik ang matag suok sa pagtuon sa kung kinsa o unsa man gyud ang Dios. Paminaw,
dili sayon ang pag-ila sa Dios oy. Ay bawta na. Maglisod yun tas pagtuhog kinsa man gyud ang Dios. Apanining atong pagtuon, ato lang yung gisuwayan aron ato yung bisan lang atong matapsingan nga mailhan natong si kinsa ug unsa gyud ang Dios. That is why as King of heaven and earth, Salmo 47:2 ug Salmo 93:1 ug 2, He has absolute authority and will. Mao ni kinakuyawan. Kaya kung imong tanahon, so ang Diyos dunay kabubuton. Sakto? Siya mo ay magbuot sa tanan. Namuingon na po ka tingalig. Unya, ug ang Diyos mo ay magbuot sa tanan. Unsa naman lang ako na mapukoy kabubuton. Na paminaw. Kung hingpit ang kabubuton sa Diyos, remember, God is perfect. Kung ang Diyos hingpit, ang iyang kung ang iyang kabubuton hingpit, kay hingpit man ang Diyos, that means ang Diyos mao'y magbuot sa tanan. Now, mudawat ka ba na? Apan di niya butan, bantay, dili niya butan ang imong kabubuton. Unyag kung siya magbuot sa tanan, unyawa siya magbuot sa akong kabubuton, asa naman tang dapita na. Mangutana ka, atong makita nga ang kabubuton sa tao ug ang kabubuton sa Dios nagakuyog. Okay? They coexist. Karon, ilhanan kini nga ang pag-ampo nga thy will be done on earth as it is in heaven, di pa may tabo karon. Kaya nga naman, ang kabubuton sa tao gawas nun man. Apa na apoy kabubuton ang Diyos. So, ang kabubuton sa Diyos mao ang labaw sa tanan. Way makapausab sa iyang kabubuton, iyang gipahiluna na ang tanan. Og mao ni kinagrabihan tungod kay ang iyang kabubuton mao nay matuman sa dagan sa kasaysayan, sumala sa mga desisyon nga himuon sa tao. Kay nahibaw naman ang omniscient sa Dios sa tanang mga desisyon nga imong himuon. Mao nang ang iyang kabubuton mao'y matuman. Tungod kay nahibaw na siya sa imong kabubuton. Gikan sa pagkahimugso nimo hangtod nga muwa kaning kalibutan. So, kadtong tanang mga desisyon nga imong paghimuon, wa to niya hilamti. Iya lang tong gipahiluna tanan. Kasabot ka? Unya, di pa mumutuo sa Dios. Okay? Ingon na kagrabe ni nga tong gituki din hiyoy. And that is why, from God's omniscience, ang pagkasayod niya sa tanan, He knows perfectly and eternally all that is knowable. There is never a circumstance, there is never personal, historical, or any other kind that can surprise God or confuse God. Mao bitaw to atong tig-ingon og naibaw di ang Dios tanan. So naibaw ang Dios nga di ko mudawat og kaluwasan ron. Oroy mudawat kong kalit. Naibaw pud ang Dios nga mudawat kag kalit. Diyaw mo na. Wa kay mabuhat nga kalit-kalit nga makalitan ng Dios, wa. Kaya nga naman, wa pamubuhat, nahibaw na ang Dios. Mao nga, may nungdanon gyud nga makailata sa Dios, especially that you are a Christian, nga kinahanglang makaila ka sa Dios. Kaya ang imong pag-ila kaniya, kana, muhatag og dugang nimo og kasiguruhan, and regardless of any circumstance that comes into your life, kahibaw ka ng Diyos, kahibaw anak. Wa pa na may tabo na hibaw na siya nga kana muabot niya sa imuhang kinabuhi. Ang imuha, maghimo ka lang sa unsa. Imong desisyon og siya nasayod sa tanan. Dinhi kita mahuman nining atong pagtuon ni ining
doktrina sa dili kasagarang kinabuhi. Mao kini ang atong gisgutan. Nga ang pagkinabuhing Kristohanon, mao gyud kini ang matuod tinuod nga kinabuhing walay unsa. Dili ikatandi. Supernatural life. Kaya nga naman, supernatural kay iya sa Dios. Dili kasagaran. Mao nga atong gitun-an kining kinaiya sa Dios, attributes of God. Kay kini mao ni Yahweh nining tanan. Nga ikaw ug ako Kristohanon magkinabuhi kita subay tuman sa iyang kabuton. Ug nga kita makakabot unta niya ng espirituhanong paghamtong, spiritual maturity, nga diin mo ka na ang that's the stage of capacity for life. Nanati katakos sa pagkinabuhi, may katakos na kita sa pag-handle any kind of circumstance in life. Mao ni ang giingon nato, dili kasagarang pagkinabuhi. Nga di ka babuot mo sinati nini, na mao kini ang hagit sa tanan. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, hinuktuki kini, timbang-timbang kini. Mientras ikaw nagaginhawa pa diha, buhi ka pa diha, gipabuhi ka pa sa Dios tungod kay naa siya'y tuyo sa imong kinabuhi. Naa siya'y plano. Na kung buot kang masayod nining maong plano, ang imong pagabuhaton maong pagsud ning maong plano, pinagi sa imong pag-unsa, paggamit sa imong kaugalingong kubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo sa iyang gibuhat dito sa cross. Tuuhan nimo katong iyang gibuhat nga siya ang nagpakamatay tungod ug alang kanimo sa imong paglukat sa imong mga sala. You see, gawa tay mahimo sa pagbayad niya tong maong utang na to sa Dios. Dakong utang. Huwag mahimo ang tao sa pagbayad na itong utang. Si Ginoong Jesucristo ra, mao siyang miadto sa cross o nagpakamatay aron nga kita. Ang iyang yung gipangayo sa Diyos, mao nga kita mutuo sa iyang gibuhat dito sa cross. Kadtong iyang kaluwasan nga gibuhat dito, imong tuuhan, siya imong dawaton nga imong personal nga manluwas ug way lain. You see, timan ka ng Acts 4:12, ayaw na kalimti. Kung naay Biblia diha sa imong atubangan, abli ka sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Si Ginoong Jesucristo ra, mao ang makaluwas sa tao. Without Him, there is no salvation. Busa, kini ang pagdapit kanimo. Iatagan kag kahigayunan sa Dios. Na kay kapilian, gamita ka ng imong kaugalingong kabubuton nga hinatag pud sa Dios for or against sa iyang kabubuton. Busa, kung gipanghinaot na nining atong Bible study through the YouTube under this ministry, nga ikaw nalamdagan o at least diha kay nakatunan, I hope, pinagi sa paglamdag kanimo sa the mentor, the only teacher of truth, nga mao ang Dios Espiritu Santo. So, dinhita kutob din natong pagtulunan og sa sunod nga higayon, doon na sa tayo lain nga mga pagtulunan, mga doktrina, busa gidapit kagyapon sa pagsubay o pagsunod nining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampot ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imo gitudlo kanamo nga mga doktrina. Hinaot nga kini mo tuhop ngayon sa among kalago Diyos, amo kining hagupon og dawaton. Pinagi sa among pagkamapaubsanon diha kanimo. Kay ikaw man ang otoridad, ikaw magbubuot sa tanan, o nga ikaw nagasangkap na gyud sa tanan namong gikinahanglan.
busa niining adlaw. Salamat o Dios. Bani kami og dapita kami og awhaga kami o Dios, dasiga kami sa pagpadayon nining among spiritual momentum pinagi nining among Bible study. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.